डाला भाई वो डाला brother. Dala mo mo, dala Si brother. Dalay dangi ka sa nai brother. Thank you kasi nai brother. Sinayay. Dangi mo mapa nai sa si. Jalan nayay. Nau kami nakaklapi. Kung nag-clap. Si yala. Sinayay. Nau kami nakaklapi. Iso mo na nau kaklapi kami nakaklapi. Bakit mo dala? Si yala. Bakit mo dala? Ha? Bakit mo dala? Bakit niya may dala man? Nai man isa nai. Ang nai ng mga hindi pa wala nai man. Iki may sa kaklapi di. Dara tikas ko nung nai kan magi kan mga ka makan na ako niya sus. Baba mo ni Ikaw ma. makan na ako. Baba mo ni ma kana. Baba mo man. Ikaw makan na ako man. Dos mo ma di sa akin. Yay. Huwag gawin pang bumahal sa'yo. Ako daw kaya mo. Gawin nai. Nayo. Sa'yo, kami nagsunit sa'yo. Iki mo na nagsuni. Kaya yung tas ko na busa mati mo. Ano ba? Nau kami nakaklapi. Ay, yung touch me lang. Clap me man. Touch me lang. Clap me man. Yung Clap me man. touch me lang. Si yala. Yung touch me Ay man, buat sumi ka priyan yung si makani mo maksay. Buat sumi ka priyan ko boy sa makit say na yan. Si yala. Kaya sa mga priyan ko buat si say ko pra bayis. Ay man pra bayis say. Buat sumi ka priyan sa makar bayis. Askiyanin no. Si yasa. Skiyaw man. Skiyaw. Skiyaw man. Skiyaw. Skiyaw. What's up? Skiyaw. Asli man say. Kaya